Mrs. Lex Finoblog. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbog duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawag lang ko niyo sa pangan nga Merced, 35 anyos, minyo ug may duha ka mga anak. Itago na lang sa dang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa panag-away na mo managtiayon tungod sa iyang babay. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, hala, Mary Joy! Kumusta naman ka, gwapa, oy? Honey, gwapa lang gihapon. Uy, buwag na di mong Arthur? Ha? Huwag man! Ay, hala, sorry. O ano man, good. Time pa. Ngano nakasulti man ka, ana, nga buwag na, mi? Hala, sorry, gikaayo hapon. Nahinayak na kusulti ni mo. Dito man ko sa Bohol. O, nakita na ko siya uban sa laing babae. Ha? Basig kauban to niya sa sales. Hibaw-baya ka, salesman na akong bana, o magbiyahe-biyahe. O dili kalikayan dahil nga may kauban gina siyang babae. Uy, lahi girl. May lantian nga nahitabo. Unsa? Basta, nagtuo ko nga, buwag na mo. Wala lang nako siya sangpita. Kay, suod bayat na pag-college na to ha. Og sukan mo na minyo, wala ko'y balita bahay ninyo. Kay, nabisi na sad ko sa akong life. So, I thought nga nagbuwag mo. Kay may lain naman siyang babae nga kauban niya, sweet kaayo. Di mo siya makita, day? Nanuroy manggod mi sa Mirror of the World. Nya, nagpusing-pusing sila dito nga sweet kaayo. Si Art pang dito. Mary Joy, salamat sa imong informasyon, ha? Sige, diha ka na. Arthur! Ikaw man si Papa, ma. Unsa? Asam ko na to siya? Na siya katawag sa phone. Una, ingon dayon siyang ulakaw siya. Unsa? Naunsa di ka, ma. Nihilak lagi ka. Pasag di lang una ko nga maghilak. Sagdi ko, pahilak ka lang una ko. Ma, ano di ka? Nak, dinila ka. May tawagan lang ko. Ari ko sa among kwarto ni Papa ninyo. Daan pagid ko. Ang akong cellphone. Daan pa ko aning photos niya sa biyahe niya sa Bohol. Nga nangutana pag gani ko niya kung kinsa ni picture nga niya ani dini. Nga lahi man ang iyang smile. Daan pa ko. Tubaga. Tubaga, animal. Tubaga.
Nganong mo nagikutasan pa ka diha, ha? Arthur, asa ka? Tugan sa tinuod. Kisay mong kauban diha. Ha? Doon ka? Tugan sa tinuod. Kauban mo ang imong babayon sa... Tugan! Taod-taod naman ko nga may namatikdan sa akong bana. Pero naglikay ko ana selos-selos kay makaguba na sa pamilya. Pero napatugan ko gyud ang akong bana. O giangkon niya ang tanan. Og ang nakasakit kay dihang gipapili ko na siya, mas gipili pa niya ang iyang babae. O gikan adto, sige-sige na ang among away. Uli-o na lang ko niya sa gusto lang niya. Hangtod nga nakadesisyon ko nga makigbuwag na lang og klaro. Onya, Unsa? magbuwag na lang ta. Oh, mo na akong gipaabot. Nga ikaw ang makigbuwag nako. Salbahis sa gyud nimo eh. Subahis. Gibuhat na ko tanan alang ni nga to pamilya, alang sa atong mga anak. Wa gani ko nimo patrabaho Kay mao imong gusto nga mag-plain housewife lang ko. Aron maatiman ko ang atong mga anak o kining atong bay. Arthur, gisakripisyo ko ang akong career tungod sa atong pamilya. Apan mauna imong ibawas na ako, ha? Magabaan ra gyud ka ako, Art. Gabaan ra ka. Sus, hilom di ay. Gusto na ng pagsige nimo panghimaraot na ako eh. Kaya naman, kung magabaan gi ko nimo, makabuhi ka sa atong mga anak. Salbahis Okay ka may buwag na ko, makigbuwag na ko. Ikay layas ni baya. Ako man yuta, gihatag man ni mama nako. Og gikan sa ko pagtrabaho ang gipatukod ako ning bahay. So, wa kay labot ini. Baga gyud mo naong sa. Ako pa manggani ang design ni baya. Sas. Oh, wa ko'y natampong nga kwarta sa pagpatukod ni baya. Apan ako'y naning kamot nga maingon ni Art. Gikan sa design, sa pintal, sa mga gamit. Ako'y nagunaw-una ning tanan. Nya palayason ko nimo. Yes! Ibuwag naman ta. Ang magakoy mulayas nga ako man yuta. Ha? Ya, ako'y nagasto ning baya. Unsa? Ayaw kyo, pahawa diha, day. May katungod ka ng baya kay kasado mo. Conjugal property na ninyo. Day, dili sad nako kayang biyaan ang akong mga anak. O kung ako masad silang dadon, asa masad may paingon. Ngawa pa man ko'y trabaho. Ayaw gid mo biya diha. Kay bisan pa og iya ng gasto, pero pagtukod anang baya, minyo na mo. Kung tagsa na lang siya mag-ulian diha, asa man di na siya? To tingali sa iyang babae. Ikiha na, oy. Ha? Day, kadiyot lang sa kay nanawag siya sa pikas na akong phone. Hello? Kano sa makamulayas niya? Kay dalo na ako siya diha kay kapoy lagi pangabang og kapoyan. Unsa? Dadon ni mo imong babae dire? Suhayin ninyo! Grabe na gyud ang among away sa akong bana. As in, kontra na gyud kaayo ming duha nga dili nami magkadugol. Kung gugma ang hisgutan, wa na gyud. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Kining yuta nga gitukuran na mo sa among bahay, hinatag kini sa ginikanan sa akong bana. May katungod ba ko sa yuta kay kasado man mi? Matawag ba kini nga conjugal property? Ikaduhang pangutana. Tinuod nga kwarta sa akong bana ang gipatukod aning among bahay. Kay wa baya ko'y trabaho. Plain housewife lang ko. Wa ba sad ko'y katungod aning baya? Nga ang design, ako man, og aron mapurma kining among bahay? Ako man say naghago. Ikatulong pangutana. Nagbuwag na mi sa akong bana og gipalayas ko sa akong bana kay iya ko nuning bay og yuta. Ug dadon ako nun niya ang iyang babae diri sa among bay. Unsa may akong buhaton kun iya gyud ning tinud-on? Ikaupat og katapusang pangutana. Dili naman gyud mi magkadugol sa akong bana. Sige lamig away og magpasakit tayo og sulti. Kun gugma ang hisgutan, wa na gyud. Unsa may angay na mo buhaton? Kay mahadlok sad ko nga moabot mi sa punto nga magpatay mi. Unsaon man sad namo ang among duha ka anak nga 7 ug 8 anyos pa. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran
Merced. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal, personal, mga problema nato sa tuang karelasyon, kapikas, kabanay, crush, ato ang mga pinalangga nga gibiyaan ta, gigosta, unsa pa ning mga pangutanag mga problema ninyo kabay sa inyohang mga papilis, panimalay, kabtangan, pagpanrabahog, mga dokumento, guban pa, ipadadayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Si Ma'am Merced ang ato ang letter sender karong adlaw. Punto legal ning iyahang pangutana unya nag-away managtiayon sa maning mga away-away bagud-uy. Dili gid kuno sila magkasinabot nya tungod kay sige away nawa na gid ang gugma. No more love. Agoy ni jump outside of the window maning gugma. Ngano man ni. So anyway, una niyang pangutana kining yuta nga gitukuran namo sa among balay hinatag ni sa ginikanan kuno sa iyahang bana. May katungod ba ko sa yuta? Kay kasado man mi. Matawag ba ni nga conjugal property, no? Of course, if it's donation by reason of marriage, inyo gyud na. Labi na kung gidonate na during the lifetime, during the marriage, inyo gyud na nga yuta unya kung minyo mo, of course, conjugal property gyud na, no? So appeal na siya sa absolute community of property ninyong manag-asawa. Kay ang kanimanggong donation by reason of marriage, of course, kung tungod kay nagminyo mo, inyo gyud nan duha. That is really meant for the both of you. So mao gyud siyang conjugal nga property. Ikaduhang pangutana, tinuod nga kwarta sa akong bana ang gipatukod ining among balay. Kay wala baya ko'y kwarta, plain housewife lang ko. Wala sad ko'y katungod. Wala basad ko'y katungod sa balay nga ang design ug aron maporma ni ako man ang naghago. Day, ay gyud og kaguol because ang kanang balay ninyo no, inyo gyud na. Just because siya'y nagtrabaho, wa man na nag-ingon nga wa kay tampo. Ngano, ang pag-ayos sa balay, ang paglabas iyang mga t-shirt o iyang mga sanina, pagluto, pag-aruga, pag-atiman sa balay, di na nato ma-quantify into money, di ba? Nga kay abi wa kay na mo man na imuhang tampo. No, siya na nangitag kwarta pero ikaw man pinag-atiman sa bay. So give and take gyud na. So that conjugal gyud na nya minyo man mo. So ayaw og kaguol anak kay abi wa ka nagtrabaho kay housewife man ka. Ikatulong pangutana nagbuwag na mis akong bana og gipalayas ko sa akong bana sa kay iya kuno ning balay ug yuta ug batasan ug dad-on na kuno niya ang iyang babay diri sa among balay suwaye. Unsa may ako ang buhaton kung iya gyud nang tinud-on. Aw, kihataday, vowsy, support kung naminyo gyud ka ha kay wala kay ko kaklaro pero kung naminyo ka agoy pwede ta mo kiha for concubinage number 1, number 2 vowsy, number 3 kihatag support no ug gusto ka sa vowsy siya'y atong palayason bahalag iyahang gastos yutag balay example na to ana sa una katong naminyos Willie Rebillame og ni file siya'y milyonaryo yang asawa beauty queen as Willie Rebillame mo'y napalayas sa ilahang mansyon so pwede gyud na so ayaw og kaguol ana so file ta ana ha ikaupat og katapusang pangutana dili namang gyud mi magkaduol sa akong bana sige lang mig-away ug pasakitay og sulti kung gugma ang hisgutan ay wa na gyud of course unsa ma-expect natong ingon ana unsa may angayan namong buhaton kay mahadlok sab ko nga moabot mi sa punto nga magpatay mi ang kanapod unsaon man sad namo ang among duha ka anak nga 7 ug 8 years old pa hay ang mapagan baya gyud ani Merced no ang inyuhang bata pero then again ug di na gyud ako mo believe pa man jud ko og kana ganing mga wa na gyud tay kanang to do things ba nga dili gani in haste nga makaingon ka nga nabuhat na nimo ang tanan diri ra gyud taman sumuna akong pangutanan nimo Merced can you say the same thing no sa nahitabo sa inyo ha kung wa pa pwede siguro sulayan sa kay basin wa lang gyud nawala ang gugma natabunan lang anang inyong pakiglalis kay difference of character nga di na gyud mo give and take ba what if mo resort sa ta to probably marriage counseling ba balik ba mo storya heart to heart and things like that and mo reflect kay basin ikaw puro nagpadalam pug kas imuhang feelings sa imuhang kalagot o frustration baron ug unsay mga issues kung na resort na buhat na nato tanan no natambagan ka baron og laing tao or siya sad unya di gyud wa gyud silbi and abot na gyud sa punto nga it's not bringing out the best in you anymore or sa iya hasad ang gipag
gawas na lang yun, ang bati na lang yun na side nimo, it's not doing good po sa inyong mga bata, then I think maybe it's time to go. And I think dapat inyong pasabton. Sadly, mag-uul ko para sa mga bata, pero if it has to come to that, I think you have to properly make them understand nga it's not them that has the problem. Kamong duha, di lang yun magkasinabot, but you know, you will continue to love them. And I think karon mo naman na itong gitawag, co-parenting. I hope lang kung maabot mo ana nga punto, kung di man gani mo magkasinabot with each other, at least man lang, when it comes to responsibilities o custody, paghatag og atensyon para sa mga bata, at least man lang maningkamot mo nga magkasinabot mo, nga dili mo mag-away over that, no? At least on that aspect, I hope, no, nga kanang you will be more open-minded and more patient kay mga bata man na ang wa magkasinabot og batasan towards each other kamuman. Pero you have to make sure kay 7 and 8 years old is a very crucial nga period para sa development sa bata, and it would be very difficult for them to understand nganong nabungkag or na broken family me, nganong naakos ako ang mommy Monday to Wednesday, unya naakos ako ang daddy Thursday to Sunday, o nganong mag-away, nganong dili kumplito, nganong naaylain. You have to factor that out. Bawal selfish diring dapita, no? Kung kinahanglan magpaluib para lang magkasinabot mo para sa mga bata, then I think that's it. Now, maybe what you may need is time off lang sa siguro, cool off sa. Pero maabot na gyud siguro ang pipila ka tuig nga di na gyud, no? Makaingon na gyud mo nga, di na gyud mo magbalik, then maybe that's the time nga you might resort or want to avail of the declaration of nullity of marriage. Magpaanal na lang mo kay para pod libre na pod mong duhang makipagrelasyon o makipagpangitaglaing forever the second time around, no? Makasubo kini mga ingon ani nga situations. I hope nga naapay chance nga ma-okay, pero ug di na gyud, then I think ang mga bata na lang pod unta atong atimanon. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.